Satu nga pagsugod, satu nga buluhaton karon. Nagkamputa mga igsoon, gamhanan o dalaygo na mga Diyos. Kami Ginoo nagapasalamat, Lord, niining mahal nga kagabion. Diin, anian ang sab kami, mamalandong sa imong gamhanan o balaan nga pulong. Uban sa tanan mga kaigsoonan karon. Father God, nga nagasunod diri sa Channel 93, Channel of Life para sa Kimol TV. Ako nagkampuamahan. Nga ikaw manalangin sa ilang mga kinabuhi. Barayin ka gabli sa ilang mga igulungog, ilang mga kasing-kasing, ilang mga huna, ng mga espirituhanon, aron ila masagtan pagayot pag-ayo. Father God, ang imong mga pulong, Holy Spirit, ang mga ipangayo, ang imong landag, iya, niining taklas kagabion. Huwag mo kang ipasalamatan, Father God, kung kayo maayo ka sa tanang panahon sa mong kinabuhi. Huwag salamat nga kami tanan. Nangalagad kanimo o ga among itugyan ang among buluhaton mayon man ako Father God nga magabatbat si imong pulong padayon ka mga ministeryo sa mga katawhan nga nagasunod dili sa imong programa among kang ipasalamatan o among itugyan initanan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, mga higala, alay na usab nga topiko akong pagdadon niini nga mahal ka kagabion, mga igsoon. Ang atong topic o topiko niini mahal nga kagabion, mga igsoon, ang Dios nagtawag sa pag-alagad. Matun pa diri mga kaigsoonan nga ang Dios naghatag kanato og kagahom alang sa usa ka kinabuhi sa pag-alagad. So atong pakliyon o abliyon nato ang atong mga Biblia, mga igsoon, mga higala, kamo nga nagasulod. Mas maayo nga aduna mo'y mga Biblia diha, mga igsoon, mga higala. Ang atong teksto karon atong makaplagan o atong mabasa diha sa libros mga Roma, sinulat ni Apostol Pablo. Roma 6:13, mga igsoon. O ang kulong sa Diyos na ingon, akong basahon, mga igsoon, ayaw itugyan ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa sala, ingon nga galamiton sa pagkadili matarong. Inon, itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Diyos, ingon nga mga tao nga nabuhi gikan sa kamatayon. O ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa Diyos, ingon nga mga galamiton sa pagka matarong. So ang Diyos, mga igsoon, mga higala, mga dugang panalangin sa iyahang pulong nga atong nalungong dili pa lamang dugay, mga igsoon. O ang atong purpose o katuyuan sa atong wali karon, mga igsoon, aron kita magatugyan, magahatag sa atong kinabuhi para magamit sa pag-alagad sa Diyos. So muna yung atong purpose sa atong wali karon, mga kaigsoonan. So sa versikulo nga atong basa, mga igsoon, dili pa lang dugay, mga kaigsoonan. Ano na ako'y tulog ka butang, mga igsoon, o tulog ka butang atong himuon, ingon nga mga Kristohan, ingon nga mga gitawag o gipanagtawag sa Diyos, mga igsoon. Ano na'y tulog ka butang nga atong makaplagan o atong makuhaan o dako nga pagtulon ano sa itong kinabuhi ng Kristohan o angayan atong pagkabuhaton tungod kay igitawag mantas Ginoo, mga igsoon, mga higala. So kita tanan, mga igsoon, kita nasayod nga gipanagtawag kita sa Diyos, mga igsoon, mga higala. So ang una nga butang o kamaturan, mga igsoonan, nga angayan natong himuon, ingon nga mga gipanagtawag, ingon nga mga Kristohanon, matod pa sa Roma 6:13, mga kaigsoonan, nga dili nato itugyan ang bisan unsang bahin sa atong lawas para sa dautan. Muna ingon sa bersikulo, mga kaigsoonan, mga higala, nga atong gibasa. Aya usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa dahutang katuyuan. Hinoon, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kapatayon. Karon, mga igsoon, mga higala, ang Biblia nag-ingon, mga igsoon, ang tao no kini atong lawas
mga kaigsunan nga gibuhat sa Dios. Ang lawas sa tao, mga igsoon, balaan. Amen. Hallelujah. Munang gipamatud-an ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, nga siya gitawag sa Dios. Ingon siya sa iyahang mga sinulat. Ingon ang Biblia, mga kaigsunan, atong mabasa sa Unang Korinto 6:19. Tungod kay ang tao, ang lawas sa tao, balaan gayod, mga kaigsunan. Nainom si Apostol Pablo sa iyahang sinulat sa Unang Korinto 6:19. Wala ba kamo masayod ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang kagiya sa inyong kaugalingon kun dili ang Dios. So mana, mga kaigsunan, nga ato ang pingan ng atong mga lawas, mga igsoon, dili nato ni itugyan o gamiton sa daotan nga pamaagi, mga igsoon, mga higala. Tungod kay balaan man ang lawas o gitawag ni sa Biblia, mga igsoon, nga puloyanan sa Dios. Ang Espiritu sa Dios dili mo puyo sa atong lawas. Oga, akong balikon nga ang lawas sa tao, balaan, mga kaigsunan. Mga kaigsunan. O ingon ang Biblia, ini atong physical nga lawas, mga igsoon, nga malunoton, dili kita'y tagiyan ini, mga igsoon. Ingon ang Biblia, mga kaigsunan, kung dili ang tagiyan ini, mao ang Dios. So, ato lang ni hinulaman, mga igsoon, atong kinabuhi, mabura kayo muna nga ato kinigampingan, mga igsoon. Mga igala, dili nga ito ni itugyan, no? Ang bisan unsang bahin sa atong lawas para magamit sa dautan. So, unsang mga pagi nga kini atong inatugyan para dili na tumatugyan, mga kaigsoonan, mga igala, ang atong lawas nga ito sa pagdautan. Dili na ito, abusaran, mga igsoon. Hallelujah. Nga kay kini ra ba tong lawas nga balaan, di man kini tagian ini. Muna nga dili nato abusaran. Nanay nindot nga example ini, mga kaigsoonan, kung atong pagkanadaon sa atong pangadlaw nga mga kinabuhi nga Kristohan, mga kaigsoonan. Dili ta mabubugo kuno man balaan man ang atong lawas, no? Ilabi na kita gitawag, ikaw gitawag nga Kristohanon, unya imong gi abusaran, imong gi guba ang templo sa Dios, mga kaisunan, mga higala. Dili ta mangubog-ubog, no? Dili na to gamiton ang atong mga lawas sa mga nagkalain-lain nga mga bisyo, mga kaisunan, mga higala. Kay templo ra ba kini sa Dios, mga isungko. Hallelujah. Sumala, so, mga kaisunan. Ikaduha, nga bahin, mga igsoon, atong ipagamit ang atong kinabuhi para sa buluhaton sa Dios. Ingon nga mga katawhan o mga anak sa Dios, mga kaigsoonan, ang Biblia nagadasig kanatong tanan, mga kaigsoonan, mga higala, nga kini ang atong kinabuhi, atong kining ipagamit sa Dios, mga kaigsunan. Ilabi na diya sa buluhaton sa Ginoo. Kaya gitawag para bata, mga kaigsunan o mga Kristohanon. Kanya, si Kristo wala na to. Wala ka nagpagamit sa Ginoo. O tingali, ikaw nga dugay ng Kristohanon. Wala manumbaling sa tawag sa Diyos sa imong kinabuhi. Nga gitawag banta, mga kaigsunan. Di pa nagtawag banta sa Diyos. Aron kita pagamit diya sa iya ang gingarian. Mga igsoon, mga igala, ako gayong ipagamit ang atong kinabuhi diya sa mga buluhaton sa Dios. So, daghang kayo mga buluhaton sa Ginoo, mga kaigsoonan. Usa na niini ang pagwalay sa iyang mga pulong, mga igsoon, mga higala. Na nais sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa narikod, mga kaigsoonan, sa Acts o Buhat 20:24, mga kaigsoonan. Matod pa ni Apostol Pablo sa iyang sinulat sa Buhat 20:24, mga kaigsoonan, atong basahon ang pulong sa Dios. Apan giisip ko nga
ang akong kinabuhi, wala na ibili, basta lamang matapos ko ang bulaton. Nga kiyatag sa Ginoong Hesus, kanako, nga nao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Diyos. So, muna'y simulat ni Apostol Pablo, muna'y longing siya ang kasing-kasing mga iksun. Ako kayo siya ang Kristayan, mga iksun nga magpagamit sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Diyos nga iyang giisip ang iyang kinabuhi nga wala na ibili. Basta lamang iyang mahuman o matapos ang mga buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus nganha kaniya mga iksun. So, sa latong kapag-istorya mga iksun, mga higala, atong ipagamit ang atong kinabuhi ingon nga instrumento sa pagkamatarong. Ganina sa unang bahin sa atong mensahe, dili na itong itugyan ang atong lawas sa isang-usang pagkadautan. Dili na ito itugyan ang bisan unsang bahin sa atong lawas para sa dautan. Muna yung una ganina mga isun. Ang ikaduha karon mga kaisunan, atong ipagamit ang atong kinabuhi ingon nga instrumento sa pagkamatarong. Sama sa kinabuhi ni Apostol Pablo, dako siya bisaya mga iksod, yang tinguha nga makahimo gayud sa mga bulaton sa Diyos. Kining pagwali sa may balita mga iksod. Aleluya. Yang giisip ang iyahang kinabuhi, yang kaugalin mo nga wala na ibili. Matapos, matapos lamang ang mga gingbuhaton nga gisangon sa Diyos o gihatag diya sa iyang kinabuhi mga iksod. Matod pa sa sinulat ni Apostol Pedro, si Pedro lang ingon mga iksoon sa 2:5, sa unang Pedro 2:5, sama sa mga batong buhi, tanuol kamo o ipagamit ang inyong kaugalingon aron sa pagtukog sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pare nga maghalad sa espirituhanon o makapahimuot nga mga halad ngadto sa Diyos pinaagi kang Hesukristo. So muna yung mga kaisunan, ang pamatod ni Apostol Pedro mga isunan, sayahang kinabuhi nakong ihapon siya mga kaisunan o tinguha ilabi na diya sa mga gimuhaton sa Diyos, ilabi na sa mga butang mahitungod no sa Ginoo. Ilabi na gayon diya sa umagisguta mga isun sa kanang pagpagamit no atong ipagamit ang atong kinabuhi diha sa Ginoo mga igsoon mga higala. Tungod kay kini ang atong kinabuhi ingon ang Biblia, gipalit naman is Ginoo mga igsoon. So God nga ikaw ug ako na himong mga Kristohanon, ingon ang Biblia, mga kaisunan. Sukad nga, imong ginawat si Ginoong Hesukristo, ingon nga Diyos, Ginoo, manluluwas, mananambal sa imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, ipalit na sa Diyos, mga kaisunan. Ingon ang Biblia, ang ini atong kinabuhi, dili na ato, mga kaisunan. Alin, kung dili, iyahan na sa Ginoo. Muna ingon sa unang Korinto, 6:20. Nag-ingon, igsun, gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Diyos. So muna yung mga kaisunan, sa unsang paagi aron atong magamit ang atong lawas para sa himayaan sa Ginoo. So dagat kayo mga isun na kita nasayod nga ang ibuhat sa Diyos babae o lalaki, na ang kalimutan karon mga isun mga higala, sobra na ilang wala sila naghatag ng kahimayaan sa Diyos, pinagis ilang lawas kay imbis nga babae na himong tomboy, imbis nga lalaki na himong bayot. Mga kaisunan, dili may maayong terminology mga akong gamiton mga kaisunan, dili ta nako di angay voice out isulti, apan importante usab mga igsoon nga kita mahigmata. Kay dili man mahimuot ang Diyos, dili makahatag o kahimayaan sa tubangan sa Diyos.
kung ang mga lalaki mahimong bayot, ang mga babae mahimong tumboy. So, wala himaya sa Diyos mga kaisunan, no? Ilabi na diya sa atong mga tasakagsak ng mga lawas na uso na raba karon sa atong kapanahon, sa atong kapanahonan nga mula gina akong giingon mga kaigsunan, no? Wala na nakapahimaya ngadto sa Ginoo mga igsoon ko, mga higala. So muna mga kaigsunan, ikatulo, atong ihala ng atong kinabuhi ngadto sa Diyos mga kaigsunan. Ingon nga mga Kristohanon o mga katawhan sa Diyos, atong i-invest ang atong kinabuhi diya sa Ginoo mga kaigsunan. Diya sa atong pagpagalagad nga na kaniya mga kaigsunan, kay dili mayon kita. Kawad-an mga kaigsunan. Hallelujah. Marcos 8:35 nagingon, kay ang muot muluwas sa iyang kagalingon kinabuhi, mawad-an Hinoon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, alang kanako og sa maayong balita, dili mawad-an niini. So, dili ngayon kita mawad-an mga igsoon. Tungod kay atong mga ihalad ang atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. No, atong mga lawas, diyas Ginoo mga kaigsoonan. Iya ngayon kita ang panalanginan mga igsoon, mga igala. So, batag pa sa Roma 12:1. So, muli pumagi mga kaigsoonan, awag ni Apostol Pablo nga atong ihalad ang atong lawas ingon nga buhi ngadto sa Dios. Roma 12:1. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, ang iyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad balaan o makapay muot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So para mga igsoon, ng atong itugyan, atong ihalad ang atong mga kinabuhi. Buhing halad mga igsoon. Mag-iskutang halad, dili lang sa rapianon mga igsoon. Kini ang atong tingog ang mga tao, mga kaigsoonan. Mauning buhing halad nga angayan natong ihalad ngadto sa Dios. Pinagi sa atong pagpangalagad kaniya. Mga lagantas Ginoo mga igsoon. Kay mo na pinaka pinaka dako kayo nga katuyuan sa Dios atong ginamoy nganong nabuhi ta ning kalibutan na nganong nag-eksista mga igsoon. Kana tungod kay aron atong ihalad ang atong ginamoy ngadto sa Dios mga kaigsoonan. Baliktas pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, mga higala. Hallelujah. Matod pa dali mga igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo mianis kalibutan aron sa paghimo sa kabubuton sa Amahan. So mianis si Ginoong Hesus mga igsoon, mga higala, Marcos 10:45, matod pa kay bisan gani ang anak sa tao wala man muani aron alagaran, kundi sa pag-alagar o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. So si Jesus mga igsoon, dililagikan sa kalibutan, dosmin na kapin, katuig ang bilabay mga kaigsoonan. Siya ni ani, aron sa pag-alagad sa mga katawan. Ikaduha, aron paghatag sa iyang kinabuhi, aron sa pagtubos sa daghang mga tao, aron maluwas mga igsoon, mga igala. Lucas 19:10, kay niyani ang anak sa tao, aron pagpangita o pagluwas sa nangawala. O ka na, wala lain, ikaw ka na, ako ka na, mga igsoon, mga higala. So, ang nindot pamalagdungon mga kaisunan nga ang tanan nga mga anak sa Diyos o mga katawan sa Diyos, mubalik kayo diha sa iyahang kailan. But masabot nga mag-alagad kayo ang mga katawan. No, si Jesus ngayon eh, iyang galagaran ang mga katawan. Siya, miyani, aron sa paghatag sa iyang kinabuhi, aron, kitang tanan, ikaw o ako, matubos mga kaigsoonan sa atong mga kasalanan. O aron kita maluwas mga kaigsoonan, mga higala.
Manay katuyuan sa Diyos. Ganun siya. Ah, nagatawag sa pag-alagad kanato mga kaigsunan, mga higala. Ang Diyos naghatag gayon kanato og kagahom, no? Naghatag siya og katungod alang sa usa ka kinabuhi, sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, nga kitang kanan makapadayon gayon, kumakaalagad gayon nga naha kaniya mga igsuon, mga higala. Muna'y pinaka-importante sa atong kinabuhi, mga lagad tas Ginoo. Ilabi na karong panahon na mga igsuon, mga higala, nga hapit na mabalik si Jesus. Ang iyang ikaduhang pagbalik, mga kaigsunan, mabalik kayo siya sa dili, madugay mga igsuon, kayo muna ibingon sa iyahang mga kulong, mga kaigsunan. So ang atong buhaton, kaning tulo, kakamaturan, mga kaigsunan, ang atong kipamalandungan. Una, atong irikap mga igsuon, dili na tulitugin ang bisan unsang bahin sa atong lawas para sa dautan. Ikaduha, atong ipagamit ang atong kinabuhi para sa buluhaton sa Dios, mga kaigsunan, mga higala. Ikatulo, atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, mga kaigsunan. Tungod kay yamantang gibuhi, mga igsuon, para usab ang atong kinabuhi at usab mahatag o matugyan diha sa atong kinabuhi, mga igsuon, mga higala. So ang atong panapos ng mensahe, mga igsuon, gamay ra tong oras, Romans 12:11, nagingon, ayaw kamo pagtapol, Hinoon, pagmadasigon kamo diya sa Espiritu, o alagarin ninyo ang Ginoo. So ang pinaka-importante sa atong kinabuhi, mga igsuon, samtang kita nagapaabot sa ikanong pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, padayon ta sa pagpangalagad kaniya, dugay na siya nagtawag kanimo igsuon. Hallelujah. Ang kamaturan nga ang Diyos dugay nang nanuktok diya sa imong kasing-kasing, diya sa gamaan sa imong kasing-kasing, wala nimo siya ablihi. Tingala ikaw karon nga nakakita ni ining pagsibya o wali sa pulong sa Diyos. Tingala ikaw mibulag sa pagpangalagan sa Ginoo, ni undang igsuon karon ang panahon nga ikaw mubalik sa pagpangalagan sa Diyos, tungod kay dugay na siya nagtawag nimo igsuon. Bibiya ka sa pagpangalagan sa Ginoo, ginasig ka sa pulong sa Ginoo nga mubalik diya sa iyang pagpangalagan, diya sa pagpangalagan nga nahakan niya. Kung ikaw usab nga wala pa nang alagad sa Ginoo, subli na igsuon kung sa pagpangalagan sa Ginoo. Ugma na kong ulahin na ang tanan, ugma na ka mutugyan sa imong kinabuhi, muhatag sa imong kinabuhi sa Ginoo, kung nagtinga na ka igsuon, kung nakay daghan ng ipangbati. Ayon na paabta ni anak mga igsuon. Ang Biblia nagingon igsuon, higaya nga karon ng adlaw sa kaluwasan. Subot ba sabot nga kung imong nadungog ang mensahe ni Ginoong Hesus, may tungod sa kaluwasan, may tungod sa iyahang mga tawag o iyang mga aghat pinaybi sa iyahang pulong, kinahanglan ka, ikaw ka po igsuon, mo respond sa iyahang tawag. Amen. Mo response ka mga igsuon, kay kita naghapon ang mabulahan o makabenepisyo, mga kaigsuonan. Kaya ang kitang mga tao, mga igsuon, atong kinabuhi lumalabay na gayon. Ang Biblia naghisgot sa duha ka destinasyon. Kung ang tao wala mga lagad sa Ginoo, mga igsuon, nagpadayon siya sa pagpakasala, kung mutaliwan siya sa ning kalibutan, ang iyang panulunan mao ang kalaglagan. Aban ang tao wala mga lagad sa Ginoo, nagtuman siya kabubuton sa Ginoo, may response sa tawag sa Diyos. Ang Biblia nagingon nga siya dito sa paraiso, mga kaigsuonan. So muna ay atong mensahe, mga igsuon, akong malikon, ang atong topiko, ang Diyos nagtawag sa pag-alagad. Ang Diyos naghatag kadato o kagahong alang sa usa kakinabuhi sa pag-alagad nga naha kaniya. So dalay ko ng Diyos, mga igsuon, sa mubong nato nga mensahe karon, og magpasalamat ka sa iyahang mga pulong atong nadungan. Dalay ko na mga Diyos, kami Ginoo nagapasalamat, Lord, sa imong pulong nga naghatag og kinabuhi. Salamat, Lord, kay imo kami gitawag, kami tanan. Wala mo kami pasagdi, wala mo imo labi amahan. Lord, salamat sa imong pulong nga kanunay nagaaghat kanamo.
Tanunay nga nagatawag ka namo ingon ng mga katawan na kami magapadayon sa pagpangalagad kanimo. Salamat Lord sa imong mga pulong na dili namo itugyan ang among mga bahin sa among lawas aron gamiton sa mga nautan ng mga pamagi. Kung dili amo among itugyan nga na kanimo among pagulingon tungod kay ikaw nagpakamatay man para kanamo aron kami maluwas makaangkon sa kinabuhi walay katapusan. Salamat Amahan sa imong pulong nga nagkalayon Amahan nga among ipagamit ang among kinabuhi para sa dako kayo ni mga buluhaton Amahan nga imong gisang nga nikanamo og salamat Lord nga kami Ginoo imong ginatudloan sa pagtugyan o sa paghalad sa among kinabuhi nga na kanimo ingon nga buhi nga halad og makapahimot kanimo Amahan og ako Ginoo nagampo Lord nga kining tanan nga imong pulong nga nasabwag na usab Lord diri sa kahanginan kini Ginoo dili mo labay kawang sa mga kinabuhi kun dili kini makapahimot jud og dagkong mga butang Amahan. Haleluya sa ilang kinabuhi, Father God. Salamat Lord. Ako nag-ampo, Amahan, sa mga katawan nga naundang sa pagpangalagad ka nimo, Amahan. Lord God, ako mga pag-ampo nga sila magbalik, Lord, diya sa pagpangalagad ka nimo, mapadayon sa pagpangalagad ka nimo, Amahan. At dalay kong kas, walang kitapusan, Lord, amo kang balikan sa tanang dungog o himaya, ginodungog kay imo lamang ang tanang mga pagpasalamat, dungog o himaya, sa ngala ni Jesus, nga among Ginoo. Og manluluwas sa among kinabuhi. Amen. Og amen. Hallelujah. Salamat po. Salamat mga kaigsunan. Og sa sunod nga panahon, kita magkita-kita na usap sa sunod Martes, 7:30, padulong sa alas 8. Og dalay ko ng Diyos sa itong mga kinabuhi. Og ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Amen.